Pero ang bugas. Basin og kwan dakop na ni basig abi na nanay mga Dili tayo. Wala, mo say dako. tag saksako. Ubang kanadaw na tag sako ako agad. Bisan tong naam gapon tong abono bitang mga labang hinabang maguma. Awag gid ako bisan nang binhiwa gid. Nakapait wala gayon isang ulit. Mag-isa likway kaya kuti namay. Ginoo ko intaon ako kang hangyoon. Ako nang iuli kining ginagawa. Tay, may hapon tay. May hapon. Tay, si kuan ko si Boy Bulkit taga-alai. Naglaag-laag ra mi diri ba niya? Nag-agyan na mo si kuan si Nanay Nura sa dalan gayna. Kailan Nanay Nura? Pag mangkonin mo. Matag adlaw tay, asa man ka makuha imong pagkaon? Daan na mo lang ni kanang karon ibuligya kun mahimo aga kon pa na mahimo nang laton para makaon. Kung nagon pa sa imong mais diri we. Sa man imong brag. Uga naman siguro ni. Oh kana o kana mo na i-contact ron Domingo. Yaot na lang. Pabaligya naman sa akong ambay iyat nam kapitug sudal gira am sa Kasi ambay ka ng imong anak? kanang nagambay asawa sa bata anak pa. Ah, asawa sa imong anak. Ambay din wala na. Ibabaligyan niya si mo ha. Oh. Para ko gabi. Ah, syempre. Nangaraan na dig. Mudi ay may kumpiyansa lagi kay. Lagi ba? Kumpiyansa. So dire actually si Tatay Pidong, kabalaw sa mga kana. Oh man naman ko. Si Tatay Pidong, mo gina yang gibalay gyud. So taud-taud Iyan na na pwede sa tayo. akong anak, iyan sa akong sakop kay dito ni diha ni gibalan ni Edgar nga balutik. Sulod tay. Sulod sa akong balay ka ulaw. Abi ni mo tay, sustanad kan ko ginani. Sulod gyud tay. Tagyan naman saging Ang taon niya po nga putos. pangata sa ni saging nimbe. Naurot sa akong buwahan. Oh, so ikaw na mo sa tay mo lang dili gyud ka magproblema ni no kanang Kana. Ba na hinapa master lang. Kay naglibog ko sa imong abuan. Kung kani imong banggira imong abuan ligdo. Di ba ni kay ulan nun man. Ano kung Diring tungura ako na lang gitanggal ang audio kay dili manggihapon ninyo masabot ang tingog ni tatay. Paspas kay siya mga istorya tapos pino kay iyang tingog. Lisod sabton. Basta kay agto ko dol sa iyang kaldero nga iyang gitak-ang wa akong nakita nga tubig di kay niinit kay siya mga pi. Tapos kana dayon mga sudlanan mga kaldero di sa ibabaw sa iyang banggira puros gihapon na tubig. diring mo gina yang puyanan ni tatay. Siya ra isa. Dugay na daw mo, dugay na kabulag sa imong partner nimo. So nang inabuhi siya nga mag-inusara na diri. So akong naibawan nga si Tatay Pidong kumalanganin manggali sama siyang gingong din na kumalanganin manggali. Kung mahimo ang anagon pa nga mais, lutoon na para makaon na. Nya kung malanganin pag yun, pwede na magkaon og ganang bingala ba tawag tayo bingala? Bingala o kamuti or ka mga gabi, pwede na siya pang bangil-bangil mo sa tiyan food. Kay mahal ang bugas karon. Ilang kilo sa bugas ngimong nasapnan? Nagsapong ka na, nakasapunan ko na sa tag 8 ng kilo. Na sa 8. 8 pesos ang isang kilo. O gantang. O ginantang nakasapong ko sa tag 10. This ang gantang. Dami karon pila ng kilo sa bugas karon? 60 din makaang ang ta 60? Kay 5,000 go asa man ang imong bugas gibutang ani? kay nang hipos mo. Dili patanaw tay imong bugas kay basig kortahan kay kadi ay. Basig madugangan. Kasi dili ba kasi imong bugas among bugas ti madapit diri. Ay makabutang lang basa kita ra sa gid manginabuhi. Daghang tubig ani. Tubig puros may tubig na diri. Sinad ko na. Ang salad ni. O tanawa ang bugas eh pakitawan pa kung asa. Kani ani na siguro ani. Kay Mo siguro tayo. aw na. Man. Kana bitong bisita ka sa balay pero nanguting kay kag maapil. Kay nawala mo siguro ni. Ay guys, daray ang bugas. Basin og kwan dakop na ni basig abi na nanay mga Dili tayo. Wala, mo say dakop dili na dakop din. Doon daw sa ay bugas mais mo lagi na imo tay. Oo, una na kong may sa nakapagaling akong sakop dito. Ah, bugas man. Okay. Nasa mga siguro isa kilo kapin. Kani tay. Kuan. Sus mo gining uy tay, sama ni tay pati. Ako nakita guys. Ay kasug ka gid ha. Ay kani.
Actually nakatay nakatila na pugani. Mura siya dalang tambal niya. Di gini katingan kasi ginainom siya, dala man panambal tayo ba? So, yan apil lagi ni sa katigulangan. Wala problema. Dili na sa marijuana ang siya mo kadaot. Ayo lang mariwanag sabu kay ayo ta anak kay bad man na. Para sa mga tay pangdugang sa imong panudan. Pero ay sa bataya oh 1 2 3 Kailangan 4 5 Oh, itago na tay. Tay, balikan ta ka. Ay, salamat. Tay. O baka na, ay nagkuhan kag mais? Gihipos pa nimo? Ay sige, kaulanon na ra ba? Kahit lang nga. Kahit lang, hapit mo man? Hapit mo man? Kawa may ulan. Ay, hipos ang daan, dali. Ay, hipos ang daan. Ano to mi? Isahon ra? Ah, pwede meser sa ano. Dalo to? Nagmulan man. Dengar mah gua kalau sakit. Diri usod sa kawayan? Oh, Pwede ra dire? Or aman dapat? dan ay butang ah. Ligon na dia. Ligon. So diri kin. Di ra okay ra. Diri tay. Di mo balik ba? Kay kang kuani. Nung sa kaso, kanang imong pagumangkon akong dalaan. Kau tong mga man to. Wala man pag rip diri malata man pud ning manok ug mga isda na diri. Kani, idalan ta kani. Isda para masugban ni man niya. Kani, ay dakan gini. Kato kay mo sa pamilya dito. Kani, okay na sugban ni man niya. Pwede ra no. Masugban na. Kani tay. Pana nimo. Kani yaton mo siya pagumangkon. Guys, si Ma'am Nora nga pagumangkon mao din na siyang nagtutol sa kuha ganina kung asa na pwede si tatay. So ako siyang taga-ambog na paradan na manok na pag-isda, ugpan. Doon ganito nga groceries para gid si mumagid. Kahit tanan, imo ni tanan. Tapos di ako malimtan. Paborito gini sa mga katigulangan din sa kabukiran. Pampaugnat sa kusog. Nara, Ay, di na ka magpulima sa imong bugas. Timba. hante kompak. Ya bagi. Anak saro. Dili na pakitaon imong bugas. Hadi na. Gikan sa akong supporters. Si Sir N, thank you so much Sir N. So ako, iya lagi kong maranahimor akong instrumento channel niya para manghatag dito sa mga mas nanginanglan pagig bayo. Kapoy eh. Basta thank you so much Sir N. Iya gini. Gigamit namin niya tayo para mangitag mga tao nga mas nanginanglan para si Mua. Kung dili ito, nami mga yani pambalita ko tayo. Kung dili ka ito, magandang ito, mga yani nga kape food. Awa man pili kong kape kanang. Why pili? Oh, kanagani kung saya gwa na gid kanang dahon sa pirong nga kape ako. Kanang dahon sa pirong kape ba ako nang nagagwa na gid. Dahon sa? Dahon sa kape. Ay, dahon sa kape mismo? So, ano palagan dahon sa kape? Ay, palaya.
Dili dalan. Ay, ang yung udlot. O kayo katindahan na ro ka. Wala na siya sukar-sukar. Na. Ikaw na bahala diri, bahala na ka. Kay Kung sibat sa ami kay masing masapan misulan ba? Layo pa kay mga tuan. Ha? Salamat kayo sa pag-abi-abi dito sa mua. bay kung kumpleto ko sa balay di naman kung dagdag ko masuro di naman ko. Pag amping dito, amping.